Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. 5 ang patay samtang 3 ang samdan. Human gipamusil sa armadong grupo ang gisakyang patrol car sa PNP sa Sharif Agwak, Maguindanao del Sur. Armadong grupo na ilhana sa PNP. Retaliation, usa sa gitudlong motibo sa mga sospek sa pagpamusil. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Napalgang nagbuyod na kini mga sakop sa 2nd Provincial Mobile Force Company sa Maguindanao del Sur Police. Human gipamusil ang sakyang patrol car sa Maguindanao Street, Barangay Mother Poblacion, Sharif Agwak, Maguindanao del Sur, pasado alas 9 Sabado sa gabi. 5 niini ang gideklarang dead on arrival sa ospital, samtang 3 ang padayong gipatambalan. Matud sa Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region kon PRO Bar, pabalik na unta sa detachment sa Camp Dato Aquilan, Maguindanao del Sur Police Provincial Office ang maong tropa. Human ang gipahigayon nga mobile patrolling diyang gipabuthan o gipamusil kini. Isang victim natin na wounded, yung area ay madilim and then bigla na lang may sumabog. After nung pagsabog, hindi na sila nakaalis dahil sinundan na agad yun ng mga series of gunfire. Isa sa mga unang tinamaan ay yung driver, so hindi na kinaya na i-forward pa yung patrol car nila and umabot doon sa provincial headquarters. Sumala sa PRO Bar, doon na sila'y persons of interest sa insidente nga anaasa na pulo ka buok nga gingong kabahin sa local terrorist group. Apan wala una nilang kinigibutyag aron dili makompromiso ang operasyon. Nakasukol pa matud pa ang mga nasamdang pulis ug nagapangayo og tabang sa mga kaubanan. Apan una makaabot sa lugar ang mga reinforcement, nakaikyas na ang mga sospek. Retaliation o pagpanimalos ang posibleng motibo sa mga sospek. Kinihuman sa operasyon sa AFP ug PNP bato sa Dawla Islamia ug Bangsamoro Islamic Freedom Fighters niadtong October 2025, kanusa nadakpan ang ilang leader sa grupo. Anaasab sa 5 ka bomb maker sub ang misurrender sa otoridad niadtong miaging tuig. Kabilang na yung retaliation from previous law enforcement operations noong ating platoon. Yung presence ng lawless armed groups meron din doon, kaya nga nag-intensify na sa area na yan ng mga security operations. Ginalantaw sab kung dunabay tulubagon ang PNP Provincial Director nga nabiya ang walay police detachment sa lugar nga dulom matag gabi. Dugang sa PNP, kini na matud pa ang ikalimang nga higayon nga dunay pagpang-ambush sa area. Ang duwa ni ini nahitabo niadtong 2019 ug 2023, samtang ang laing duwa ka kaso gigamitan og improvised explosive device kon IED. Gikondena sab sa Bangsamoro government ang maong insidente. Makipag-coordinate sab kini sa law enforcement agencies alang sa investigasyon ug masikop ang mga sospek. Nagpaabot na sab kini og pasubos sa mga pamilya sa mga namatayng biktima. Inakuwaan pa og pahayag ang nasamdang biktima ug pamilya sa mga namatayng biktima. Efren Mamak, One Mindanao.